Radio Kapala Local News. Mukabat sa kapin sa 32.2 million pesos nga monetary claims ang nahatag sa 695 ka mga trabahante sa Northern Mindanao pinaagi sa Single Entry Approach Program sa Department of Labor and Employment 10 sa unang ka bulan sa 2026. Nasayran nga gikan Enero hangtod Hunyo 2026, mukabat sa 903 ka mga trabahante ang natabangan sa programa nga nagtumong sa paspas ug malinawon nga pagsulbad sa mga panaglali sa pamuo pinaagi sa conciliation ug mediation nga wala na magkinahanglan og taas ka proseso sa korte. Tungod sa malampusong mga settlement, nakadawat ang 695 ka mga benepisyaryo og kinatibuk ang 32,227,416 pesos and 28 centavos alang sa mga back pay, separation pay, wala mabayring suhol ug uban pang legal nga monetary claims. Gipahibalo usab sa ahensya nga nakabot niini ang 89.10% nga settlement rate nga nagpakita sa kaepektibo sa single entry approach isip usa ka mekanismo sa pagdasig sa dialogo ug pagsinabtanay tali sa mga trabahante ug mga amo. Ang single entry approach mao ang nag-unang mekanismo sa DOLE sa pagpugong ug pagsulbad sa mga panaglali sa pamuo pinaagi sa usa ka dali, barato ug mas accessible nga proseso. Pinaagi sa tabang sa mga single entry assistance desk officers, ginadasig ang duha ka partido nga makabot ang malinawon nga kasabutan sulod sa gitakdang panahon. Usa sa mga benepisyaryo gikan sa Oroquieta City, Misamis Occidental, mipahayag og pasalamat sa DOLE human nilang nadawat ang ilang monetary claims pinaagi sa single entry approach. Matod sa DOLE 10 nga ang nahimo sa single entry approach program sa unang semestre sa tuig nagpakita sa padayon nga pasalig sa ahensya sa pagpalig-on sa kalinaw sa industriya, pagpanalipod sa katungod sa mga mamumuo ug pagpalambo sa maayong relasyon tali sa mga trabahante ug mga amo sa Northern Mindanao. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese of Ozamis, Danag sa Dakbayan. Radio Kapala Local News.